and Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputo. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lakir pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balot, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Giselle, ginaingon, unsa man ang gugma nga wagas, kung ang imong gihigugma ay hudas. Mas maayo pa nang ang naong murag ungas, kung magmahal, wagas. Mao gina nitabusi kung kinabuhi nga dili nako mahimong mahigalitan. Budog, asa man ka paingon? Sa merkado, gisugo kong nanay perpetua. Pasugo ako ni mo, please. O unsa man na Giselle? Ipalit pa ko ka ng ginaling o sa kakilo lang. Sige, way blima. Kabutan, hindi mo budok, uy. Darang kwarta, oh. Nadugay man kabudok. Sa mananong na pong kagtabi? Nakatagaan lagi ka, nay perpetua. Kahibaw man ko nga tabian in taong kay kastanan. Ay, nalangay ko silang Giselle nay. Baya, no? Di magukupulaan nga magtanaw ng iyang kagwapa gud nay gud. Unya, unsa man wa magsukas Giselle. Nga dugay ka nakikatubang niya budok. Nga nainaong ni mo, ay, sus, pero gaba kaayo, ay. Uy, unay. Mura mag-date ka inahan, parin tita, Uy, mas may nagmahibaw kas tinuod. Kaya akong gisulti, nagsulti lang sa dikos tinuod taon, anak. Kanya, kinsa man sa nga naingunan niya akong dagway, nay. Kinsa may katatay ni mo. Katatay ni mo. Tatay. Diyan di ba, Bruce, pati ka, tatay po ni mo, murag buang. Amaw ba? Makakita guys siya itong lamaw nga buang. Itong batik ignaw. Iya ginanggok dun. Malingaw mas tatay ni mo kumudaga nagmayos lamaw. Mauna hinungdan. Naliwat ko ito niya. May pagdito sa naglagot ni Coco Martin. Ay, ma. Ayan yung tatay. Sandi lang budok. Kay bisag ingon ana ang dagway ni mo. Lab kaayo ta ka na kay buotan man ka. Tanga! That's my nanay. Magunsa man pirmi si Budok din ninyo? Walang good. Mag-istorya lang bisag unsa. Inahas ka mo atubang siyang tagway nga. Mura man tog, isdang dubok. Uy. Liwat siya nga, Budok. Uy, ikaw pa. Ayaw palabi o bugal-bugal kang budok, Migi, ha? Buotan ba yun na siya? Magunsa ng buotan kung dubok ang itsura. Nga na ba ni Amang ka? Tana pa gina siya. Misito ko ni mo, good. Labad akong uoy. Wa ko'y ganang makigatubang o mamisitan ako. Grabe sa ni mo, Giselle, oy. Ako nga, imo nang uyab, di ka ginahan nga matubang. Bisagi ka po ko. Nya lain na pamati na ako sa kong lawas. Magbuot di ka na ko. Ikaw, good. Balik lang ka ugma sa gabi, ha? Ambot ni mo. Maglisod ko sa akong gugma kang Giselle, bay da. Uyab, bibay, uyab, mi. Ana, bibay, ana, eh. Pero, basta mamisita na ganigos ila. Uy, mukalit ko ay gana. Ano mo ka na ba may gino? Masuk ko man siya kung sawayo na ko si Budok. Ano mo ka na, no? Maglagot mo ko.
Mas atubangon pa niya si Budok kay nako. Basta ako nagani mo ato sa ila, dayon si ingon niya, labad niya mo. Mas gwapo pa siguro si Budok kay di mo. Adi ay, binuha niya, binuha. O diyan sa gusto ni mo metabo. O sa'yo mo una-una. Pero wala to Budok, dali sa Budok ni Jisil. Unsa? Unsa? Ako? Di na ko pwedeng muduol kang Giselle. Uy, nga naman ba eh? Basta mo na ibuhato ni mo, unsa maka. Unya ba si Giselle, siya may manawag na ko nga paduolon ko niya. Nya unsa may akong buhaton? Balibad ka! Unsa ako nakapagbaliban? Ikaw na ba ang diskarte? Lisura sa inang ipabuhat na ko ba eh? Lisod. O kung lisod ka, pwede ka mong pili. Unsa man na? Mulikay kang Giselle, o di na ko mapaduol kang Giselle, o kung natawag di ka. Ayaw, dako kay kagkumo, padlo ko na. Lagi, naaraman na na. Unya ha! Alikay ko, alikay. Mao kay ning gusto. Alikay ko, bay migi. Kaya dito nang haki, manaog ko. Bugat na ba niya akong kinumprada? Okay na dong, larga na. Ay, bugat na ba niya akong big grocery? Si Budok, nagpaingon siya din eh. Budok! Nakakita na siya na ako. Pero, huwag man mo doon. Naon sa manis, Budok? Naluoy mo kong Giselle. Wa siya isa, pero ko siya. Kinsa kang nag-alsa siyang ikumpra. Luoy ba niya? Sinsuan na nato, Dok, be. Unsa nay? Pasinsuan, tanak, be. Nanay sa oy. Nga naman ka, nanampindog man ka niya, layo kay kag pananaw, samay na hitabo. Luoy kong Giselle nay. Naon sa mga diesel? Awa man, luoy lang ko. Makapahong, nag-rugby ka, Budok? Wa nay, katyubong ra. Si Budok, ako ikasugat. Budok! Ngayon na kuha ni mo na ako, Budok. Kuan sis ka nang... Lain ba ko ni mo ay? Ang dili na makabanagad dako. Sabay ko sa ni mo. Wa man. Wa man di ay. Ha? Yung anong wa makabanagad dako. Wan po ka maatos amo. Tara mo na. Nagluto ko palabok ay. Tilawi niya to. Pero pag ko magkaluto og palabok, og ikaw ang una na kong patilawon kun okay ba? Dali na Budok. Ato tas amo. Ang buang nagbudok. Wa mo tumas sa sabot. Dapatan. Atong at nga nag-uli niya sila. Dok. Budok. Kamu, dok. Diin kagikan, dok. Budok. Tubagga yung pangutana, tubagga. Diin kajikan. Sa ilang Giselle, di pa kaang ko nagpalabok. Lami ang palabok eh. Di ha. Samay lami. Lami yun. Lami ipalabok. Di ba? Punta ni mo labok. Labok eh. Ko ako. Labok di Nito gakaw nga ko. Labok di. Labok na eh. Hay kalami aning labok na kung kumuno. Daka ni, lami ni. Sala. Lami. Palabok eh. Kamutuman na. Budok, usap din ako di mo. Kagabon mo na. Palabok. Ha? Palabok. Ngano mo palabok? Budok! Good evening, Giselle.
Unsa na kagun sa imong evening, Miggy? Aha. Balik lang ko eh. Isapot mo ka. Ay nagbalik din eh. Boga na tika. Oh. Sa Ah? pahis ka? Demonyo ka, Miggy. Imo kipagkulatas si Budok aron lang nga dili na mo anhis amo. Sa pagkaklaslis pagkalalaki, oy. Magtuda naman ko nimo bayot ka? Oh, uy. Luguso nung tika. Nabuha ka? Bayot mo ka ko, ha? Luguso. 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 Miggy! Bayot ang buhit. Luguso. Buhay siya, Miggy! Buhay siya! Maya, quick response, ha? Niabot ka, dubok. Budok ka, hindi ko budok. Malabok ka, malabok. Ha? Budok ka. Buhay siya! Dubok ka, ha? Ako, Diko. Ikaw ka. Ha? Ikihan mo ka, Giselle, di ba? Ikihan mo siya. Ay, baya. Salamat kami ang Baya kanindot sa isina. Ang uyab, midagan, naghilak, migakus kuno sa hero. Baya mo. Hapran ba? Iya na din, Miggy. Ha? Giputol ko na ang atong relasyon. Kung dili ka mo biyak, magtawag kong pulis o ipadakop tika. Ahak ni kinabuhi, ha? Ahak na! Budok, salamat kami. Salamat. Unsa? Uyab na mong duha ni Giselle. Uy, inay! Lami, ay. Di mo kang tuunon. Unbelievable man gud kaayo. Ikaw gyud. Ay, nagti-ti lang puti. Basta kay uyab naming duwas, Giselle. O kung musugot ka, ibaligya itong imong swimming pool. Nga, nahubusan tubig. Aron, magpakasal ni Giselle. Nanaygon. Ikaw, Dubok. Dawaton mo ba si Giselle nga mamahimo nimong... Dawaton, Gip. Ay, baya, no? Nagdali baya ka. Patiwasaos ako. Dubok, dawaton mo ba si Giselle nga mamahimo nimong... Asawa! Oo, pati. Ako dawaton na yun. Nubong dili. Ay, nimo Dubok. Ikaw, Giselle, dawaton mo ba si Dubok nga piragaba lang? Kanang correction, Father, kanang kuan, Budok ang pangandi Dubok. O Father, bisag unsa pa si Budok, Father. O ako siyang dawaton nga mamahimo na kong bana. Unsa ning kasala, oy? Ay, nahala. Kiss the bride na mo. Kahion nang nung kunyong duha, ay. Excuse me. Budok. Thank you. Nakasang kiming duha si Budok. Daghan ang nakasaway ug daghang ni comments sa akong FB account sa mga pictures nga akong gipost sa among kasal. Kaya naman di ay, sa ba di ay kung mahigugma kog tao nga sama kang Budok? Bisag ang naong murag ungas, pero kung magmahal, wagas man pud. Maguto mga higala ang kaagi ni Giselle din hining atong tulumanon. What's the style? Bahalag ungas ang naong, basta kung magmahal, wagas is style. Kini maong suglanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Sa direksyon ni 3D Aducan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Workers Jano. Darit ka nato sa RMN Drama.